哎呦我的妈！Run. So, ang challenge na to karon kay kinsay matunungan eh. Mo'y iya ha. Oh, di pa tutubig ta. Oh, tubig. Oh, daw na. Uy, dire. Dire. Dire, ko dire. Good. Ko. Nay, rabot. Bah! Gawaya ra. Go. Maya rapon. Asa man ako? Ay ako aman dito. Kuya na, ikaw sa. Ulan pa na. Ulan pa. Kain. Makaon. Opo. Ako makaon. Kaon. Wah, mana? Ay, gamay ya rapod. Sakto na daw ako naman. Let's go. Ay, ikaw man. Ikaw man. Ikaw man. Ako ilabas mo. Uy, siya ako ilabas mo nga. Ikaw nga ito iyo. Ikaw nga ito iyo. Ayaw ko. Ayot na yan. Oh. Kumayar ako. Gamayar ako.哎呦我的妈！Run. 哎呦我的妈！